ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa dako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat, ug wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. Nagasimba kami kanino, nagapasalamat kami kanino. Nagadaig kami kanino, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw ang nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuwa sa amahan, dawat alam doon, O Jesucristo.
O Dios nga naghatag ka namo sa kaluwasan ug pagkasinagop nga anak, tan-awang mapanguro ng mga anak sa imong gugma ug hatagi kami sa mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan ug sa langit nga maoy among kabilin nga walay kinutuban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anam o kadaghan ang mga tinunan, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo, ug ang mga Hudiyo nga Grigo og pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Grigo og pinulungan, miingon nga ang ilang mga byuda, wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsoon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam. Ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Niining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas, taga Antioquia, nga dili Hudiyo, nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem nag-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo ang imong kaluoy, maaniaon ta kanamo. Sa mong pagutang, sa mong pagsalig, diha kanimo. Ginoo ang imong kaluoy, maaniaon ta kanamo. Sa mong pagutang, sa mong pagsalig, diha kanimo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa mga buotan. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Sa lira nga may napulo ka kuldas, awiti ang iyang kadaykanan.
Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kaangayan ug pagkaroon. Puno ang lugar sa kaluoy sa Ginoo. Ginoo ang imong kaluoy, maniaon ta kanamo. Sa among pagutang, sa among pagsalig, diha kanimo. Tan-awa nga ang mga mata sa Ginoo, ana kanila nga madlukon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagluwas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan sa panahon sa tinggutom. Ginoo ang imong kaluoy, maniaon ka kanamo. Sa among pagutang, sa among pagsalig, diha kanimo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Panuol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao. Apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo ingon nga mautong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo. Diin mag-alagad kamo, ingon nga balaang mga pari, nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad, ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato, nga karon akong gibutang, aron himuong sukaranan sa Sion. Ug ang mosalig kaniya, dili gayud mapakyas. Kining batuha, mahal kaayo, alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang ni adtong wala motuo, ang kasulatan nag-ingon. Ang bato nga gisalikway sa mga panday, na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapahigdagma sa mga tao, ang dakong bato nga makapapukan kanila. Nahidagma sila, kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios. Ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari, ug ang balaang nasud. Gipili kamo sa Dios aron maiya, ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios, nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Binuha kami nga dalan alang sa imong gumautan.
sa imong mahalingnan, kaangayan, ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Mayang ko'y ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, og salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili muagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon, nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan, ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat. Ug magbuhat siyag labaw paniini kay muadto man ako sa amahan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ko ikaw, O Kristo. Una sa tanan, ako muingon sa tanang mga inahan, Happy Mother's Day kaninyong tanan. Pagkatapos nining Santos nga misa, adunay special blessing ang alang sa mga inahan. Niining panahon sa krisis, daghan kaayo ang mga tawo nga naguol. Daghan ang mga tawo nga nangahadlok. Daghan kaayo og mga tawo nga nahingawa. Nahadlok,
naguol, nahingawa, tungod kay basig mataptan ako sa maong virus. Nahadlok, naguol, nahingawa. Kay unsa na nalay mahitabo sa akong negosyo. Dugay na kaayo nga ang among negosyo wala magdagan sa normal nga paagi. Nahingawa, naguol, nahadlok sa ugma damlag. Unsa kahay sangputanan nining maong virus sa among kinabuhi. Mag-unsa na lang ang akong mga anak nga dili naman sila maka-eskwela. Ug kun mo eskwela man sila, tingalig mataptan sa virus ang akong mga anak. Ug uban pang mga kahingawa, kahadlok nga atong mahunahunaan nining panahon sa kalisod, krisis tungod sa COVID-19. Normal ka na nga reaksyon sa usa ka tawo, mahadlok, maguol, mahingawa. Apan ang atong ebanghelyo karon mao'y tubag sa atong Ginoong Hesukristo niining tanan. Sa iyang pag-ingon, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Mao kini ang maghatag kanato og konsolasyon mga kaigsuunan. Mao kining maghatag kanato og sense of confidence nga mopadayon sa atong kinabuhi mga kaigsuunan. Kay anaay usa ka Dios nga nagpasalig kanato. Ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Kuno galing moabot man kana sa atong kinabuhi nga moingon kita, basig mamatay nako, basi baya ug ugma o sunod tuig dili nako kaabot. Hinumdumi ang giingon ni Kristo, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Mga kaigsuunan, ato ning memorison nga bersikulo sa Ebanghelyo. Aron kung abuton kita og kaguol, kahingawa og kahadlok, ato lang sultihan ang atong kaugalingon. Ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Dili gayud kita angayan nga mag-uol kay mipadayon ang ebanghelyo sa pag-ingon. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Dili bakakon ang Dios mga kaigsuunan. Usa sa ka Dios nga matinud-anon, may word of honor ang Ginoo, tumanon gayud niya kining maong iyang gisaad o gisulti kanato. Busa wala gayoy luna ang kaguol, kahingawa o kahadlok sa usa ka Kristohanon, kay nasayod man siya nga dunay usa ka Dios nga mag-amuma kaniya, muagak kaniya, musapupo kaniya, ug andam ug tagana, mupahiluna kaniya sa usa ka maanindot nga dapit nga iyang giandam kanatong tanan. Mga kaigsuunan, usa ka Dios nga mahigugmaon, usa ka Dios nga mapinalanggaon, nga bisan gali sa atong pagkapukan, sa atong paghisukamod sa atong kinabuhi, bisan pagali nga mahulog kita sa pagpakasala, maningkamot gihapon siya sa paghatag kanato sa grasya nga ikaw ug ako makaamgo aron ikaw ug ako makabakon pagbalik sa atong pagkahisukamod. Mga kaigsuunan, dili gayud kita angayan nga mahadlok.
Sa atong kinabuhi, ang Dios magauban kanato hangtod sa kahangturan. Siya ang Emmanuel, ang Ginoo nga mag-uban kanato hangtod sa kahangturan. Siya ang Ginoo nga maoy mag-agak kanato sa dalan nga atong pagalaktan. Siya ang Ginoo nga magtudlo kanato unsa ang kamatuoran. Siya ang Ginoo nga nag-awhag kanato sa pagkinabuhi nga sama kaniya. Mga kaigsuunan, nindot kaayo ang atong ebanghelyo karon. Haom kini kaayo sa atong sitwasyon. May usa ka Dios nga luyo ni ining mga pag-antos, kabalisa o kabalaka nga atong gibati sa pagkakaroon ni ining panahon sa crisis, nagpasalig kanato. Ako magauban kaninyo. Nag-andam ako og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa kamo atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Mga kaigsuunan, mahadlok kita. Mahadlok kita o makabati kita nga maingon sa Ginoo, maingon ang Ginoo, kuhaon ko na ikaw. Mga kaigsuunan, dili gayod nato ikahadlok ang pagkuha sa Ginoo. Kay kung kuhaon man gali kita sa Ginoo, dili usab kita niya pasagdaan. Ipahiluna usab kita sa Ginoo. Didto sa dapit nga angay kanato. Mga kaigsuunan, sayod kita nga niining krisis karon, anaa kita sa baba sa kamatayon. Mao na nga mahadlok gayud kita. Kay mahadlok kita nga kuhaon kita sa Ginoo. Apan mga kaigsuunan, kung ang panahon mo abot na sa atong kinabuhi, wala kitay mahimo niana. Kung ugaling mo abot man kana, ato lamang pangayoon sa Ginoo. Nga ugaling mo abot na kana nga kuhaon mo ako. Tagai lang ako sa grasya nga maandam ako sa pagatubang kanimo. Pangayoon lang nato sa Ginoo nga hatagan kita og grasya nga makabakon gikan sa atong pagpakasala, mubalik kaniya o mamatay kita diha sa iyang grasya. Kay kung namatay kita diha sa iyang grasya, wala gayud kitay angayan nga kahadlukan niining kamatayon nga maubot kanato. If it will come, it will come. Nobody can prevent death. It will come anyway. So ang angay natong himuon, para dili kita mahingawa, para dili kita maguol, para dili kita mahadlok, musalig kita sa Ginoo. Ug dili gayud kita magduha-duha sa pagsunod sa iyang mga sugo, sa pagsubay sa dalan nga iyang buot palaktan kanato, sa pagpuyo sa iyang kamatuuran, ug sa adlaw-adlaw nga tanan maning kamot nga magpuyo sa usa ka matarong ug maligdong nga kinabuhi. Matud pa sa usa ka awit, we shall pass this way but once. Whatever kindness and goodness that we can do, we shall do it now, or we shall pass this way but once. Minsan lang tayo daraan sa daigdig na ito. Kaya kung anuman ang mga kabutihan na magawa mo ngayon, gawin mo ngayon. Minsan lang tayo daraan sa daigdig na ito. Kausara kita muagi nining kalibutan.
Mao na nga kung unsa man ang kaayo nga imong mahimo sa pagkakaron, himua ka na. Kay muagi kita niining kalibutan makausa lamang. Mga kaigsuunan, it's good to live our life in goodness. It's good always to think that we are face to face with death. Aron kanunay natong andamon ang atong kaugalingon kuno galing kuhaon na kita sa Ginoo. Mga kaigsuunan, ang paghimo og maayo, ang pagpuyo sa katarong ug kaligdong, mao ang pinakamaanindot nga paagi sa pag-andam sa atong kaugalingon. Kuno galing mingon ang Ginoo, mubalik na ako ug kuhaon ko ikaw. Kay dadon ko ikaw didto sa usa ka dapit nga akong giandam kanimo. Ug kun atuan na ako didto, makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Buot sa Dios nga ikaw ug ako mahiuban kaniya. Ingon ana kadako ang paghigugma sa Dios kanato. He wants us to be with Him wherever He is. So nganong mahadlok man kita, kuno galing kuhaon na kita sa Dios. Ano na'y mas nindot pa nga lugar nga giandam sa Dios alang kanato. Mga kaigsuunan, usa ka pasalig sa usa ka dili bakakon nga Dios, kun dili usa ka matinud-anon nga Dios. Busa, mupadayon kita sa atong kinabuhi and do everything that we can do, the best we can do to live this life to the fullest as if this is our last. Because if this will be really our last, wa kitay angayan nga kagulan, wa kitay angayan nga kahingawaan. Kay ang mahigugmaon nga Dios mudalaman kanato sa pinakamaanindot nga dapit nga angayan kanato. Ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa nang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawag alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tawo. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya ron matuman ang kasulatan. Misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo sa mahan. Mubalik sa mamayaw na ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak. Gisimba siya o gimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa pasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi ismabot nga kalibutan. Amen. Pinaagi kang Jesus, atong dalan ngadto sa Amahan,
Atong dadon at ubangan sa Dios ang mga panginahanglanon sa simbahan ug sa kalibutan. Ug moingon kita, Ginoo, pakita kami sa dalan. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Jesus, tudloi kami ug ang tanang mga tao sa imong dalan nga makapaniguro kami kung asa kami paingon ug magpakabuhi sumala sa imong paagi, magbuhat sa unsay angayan ug maayo, magampo kita. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Jesus, himoa ang among dalan sa kinabuhi nga hapsay, puno sa kaangayan, kaluoy ug kaayo, nga mahimo kining agianan sa kalinaw alang sa tanan, magampo kita. Ginoo, Pakitaa kami sa dalan. Jesus, himoa ang imong mga katawhan nga makakaplag sa dalan paingon sa kinabuhi ug kasing-kasing alang sa usag-usa, nga dili naunta kami magpabilin nga daw halayo sa usag-usa, magampo kita. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Jesus, himua kami nga makakaplag sa dalan sa among kaugalingon, nga kami masayod kung kinsa gayud kami ug unsay among gusto gikan sa kinabuhi, magampo kita. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Among Ginoong Jesus, dasiga nga matag-usa kanamo o nga diha sa among mga katilingban, uban kang Bishop Dan, mahimo kami nga uban kanimo nga dalan sa kahayag ug gugma nga maghatod sa mga katawhan ngadto sa Ginoo, pinaagi sa among aktibong pagsalmot sa gagmayng simbahanong katilingban, magampo kita. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Niining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalainlaing tinuuhan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kayusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Magampo kita alang sa mga doktor, mga nurse, tanan nga mga tawo nga nagtrabaho sa mga ospital ug mga balay tambalanan, sa mga espesyalista ug mga nagtuki sa medisina, sa tanan nga mga nag-alagad sa Department of Health, ug sa tanan nga naguna sa atong pag-atubang niining maong crisis sa COVID-19, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Alang sa ilang madasigon nga pagserbisyo sa katawhan niining lisod nga panahon sa pandemya o krisis, magpasalamat kita sa Ginoo o magampo kita. Ginoo, pakita kami sa dalan. Alang sa atong maayong panglawas, hilabi na kanila nga naa sa atubangan niining makamatay nga sakit tungod sa pagpangalagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Alang kanila nga nasakit o gikapuyan na tungod sa pagpangalagad sa biktima niining maong virus nga makakablag na unta sila og bag-ong kusog ug kadasig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakitaa kami sa dalan. Ginoong Jesus, among gitugyan ang among kaugalingon kanimo, kay siguro kami nga kini musangput kanamo sa makaluwas nga balay sa amahan. Kay ikaw mao ang among igsuon ug higala karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Receive, O Lord,
and I obey only thy ways. Thy love on me bestow, these make me rich, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa ug labaw nga Dios, pinaagi sa talahurong pagbinayluay niining sakripisyo sa Eucharistia, itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran, magpuyoon ta kami kinabuhi subay sa kaibalo sa maong kamatuoran, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kami, O Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang ibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labanila gayud niining may mayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay ang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa nang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa, aron nahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis mipasalamat kaning pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga salamapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ihandong namo, handong namo, pagkalingon sa kaugaling kalan, ulinon, ipanagamit namo. Antod sa iyong pagbalik, sa iyong pagbalik Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kani mamahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan moatubang malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma ba ni Francisco among Papa. Ako nga imong obispog sa mga obispog mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka
sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang lahumugang himaya, hangtod sa kahapuran. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang timaan sa panag-inigsunay. Peace be with you. Sa Diyos Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ko ang kalawat kani pankamulong lamang mamahal. We felt your word burning within us. Your word and love, the hardness of our heart. Open our eyes that we may see you, hidden in the broken bread. Lord, you laid down your life, and then thy feet gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of life. We believe
Christ in us is a hope of glory. Through your own flesh, now we live, and by the Spirit, made life-giving, you offer life to us. And as your sweat became like drops of blood falling down upon the ground, you shed your blood for us. Amen. Lord, you lay down your life as bread and wine we see. Give strength to our hearts and make it shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita, o Ginoo, patalinghugi ang imong katawhan, nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, o himuang nga makalabang kami gikan sa daan nganha sa bagong kinabuhi, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuunan, nining tungura, akong gihangyo ang mga inahan nga maabot nining sibya sa kahanginan ug sa mga inahan nga miduyog nining santos nga misa sa FB Live alang sa panalangin sa mga inahan. Langit nung inahan, Birhen Maria, itugyan namo kining imong mga anak nga nahimo usab nga mga inahan nga sama kanimo. Iampo sila aron ang ilang pagkainahan magmakanunayon bisan luyo sa nagkalain-lain nga mga hagit, hulga o mga pagsulay nga maabot sa ilahang kinabuhi. Tudloi sila nga sama kanimo, makaanto sila sa mga alantuson nga ilang pagasug sa bangon sa ilang kinabuhi. Nga sama kanimo magpabilin sila nga magmahigugmaon ug mahimong ligdo nga inahan sa ilang mga anak. Luyo sa mga pagsulay nga maabot tali sa relasyon sa inahan ug sa anak. Iampo sila o mahal nga Birhen Maria, aron sa ingon sila mamahimong sama kanimo usa ka balaan nga inahan. Ginoong Dios, gitandi mo ang imong kaugalingon, gugma alang sa imong katawhan, sa gugma sa usa ka inahan alang sa iyang mga anak. Tan-awa nga maluluyon kining mga inahan ug hatagi sila sa kahupayan sa mga oras sa ilang kaguol, ug lipaya sila diha sa ilang buhat alang sa ilang banay. Patilinghugi ang ilang mga pag-ampo, ug bendisyon sila diha sa tanan nilang buluhaton alang kanimo. Himua nga makaambit sila uban kang Hesus, imong anak, ug kang Maria, among inahan, diha sa way katapusang kalipay sa langit.
Kining grasya among gipangayo kanimo, amahan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Langit nung amahan, among usab nga ilaki paghalad kanimo ang mga inahan nga adunay giantos nga sakit sa ilahang kinabuhi, mga inahan nga naglubog sa ilang mga banig. Hupaya sila sa ilang kaguol, ayuha sa ilang mga sakit, ug ipatagamtam kanila ang imong way puas nga pagmahal o paghigugma. Amen. Mga inahan, Happy Mother's Day, ug ania kining maong awit alang kaninyo. Upinalangga ko nga inahan, ikaw dili ko mahikalimtan. Sa pagmahal ikaw wala magkulang, sukat pa sa imong sabakan. Sakripisyo aron lamang mahimugso ako. Gihatag ng anaanino aron lamang maamumahan ako. Oh, salamat mahal kong inahan. Gugma mo, dili ko mahibahiran. Gugma mo ay sama kinutuban. Salamat kanimo inahan. Walay sama imong panikamot, andam mo patulong dugog singon, aron lang ako di maalaon, ikaw hinungdan sa akong nabot. Oh, salamat mahal kong inahan. Gugma mo, dili ko maibahiran. Gugma mo ay sama kintuban. Salamat kanimo inahan. Ang pagsubo mo, kadaugan mo, kadaugan mo, kapagyasan ko, kapagyasan mo, kalampusan ko, kalampusan mo. Oh, salamat mahal kong inahan. Gugma mo, dili ko mahibahiran. Gugma mo ay sama kinutuban. Salamat kanimo inahan. Salamat kanimo inahan. Salamat kanimo inahan. Daghang salamat mga inahan, ug gikalipay namo nga natawo kami sa kalibutan tungod kaninyo among mga inahan. Mga pahibalo,
Mayo 10, 2020, ikalimang Domingo sa pagkabanhaw. Una, tawag sa mga mudawat sa orden sa pagkapari. Unang tawag kang Reverendo Jose Zeno Vincent Urapa Gukor, 29 anyos, anak ni Benjamin Gukor ug Marcelina Urapa, nga taga-poblasyon Danao, Bohol. Unang tawag kang Reverendo J. Philip Torigusa Lagunay, 28 anyos, anak ni Francisco Lagunay ug Idina Torigusa, nga taga Sagisi, Hitafe, Bohol. Sila gitakda nga pagaordinahan sa Hunyo 3, 2020 sa Most Holy Trinity Cathedral, Talibon, Bohol. Kung adunay kasayuran nga may kalabutan o pagbabag sa ilang umaabot nga ordinasyon, palihog ipahibalo sa buhatan sa atong parokya o sa chancery sa atong diocese. Ikaduha, karong umaabot Mayo 13, adlawng Merkules, sa ulugon ang kapistahan sa Berhen sa Fatima. Atol sa maong kapistahan, pagahimuon ang simultaneous national consecration to the Immaculate Heart of Mary. Diin ang mga kaobispuhan mangulo sa ilang tagsa-tagsa ka diocese o cathedral sa pagahimuong act of consecration to the Immaculate Heart of Mary. Niining adlaw, magsugod ang Santos nga Rosaryo sa alas 8:30 sa buntag. Pagkahuman, himuon ang act of consecration of the Philippines to the Immaculate Heart of Mary. Unya musunod ang pagsaulog sa Santos nga misa nga panguluhan sa atong obispo, Most Reverend Patrick Daniel Parcon. Kini atong madungog pinaagi sa Radio Bandera 90.3 ug matan-aw usab pinaagi sa live streaming. Gidapit ang mga kaparian, mga religious ug ang tanang pamilya sa pagsalmot diha sa ilang tagsa-tagsa ka parokya ug mga panimalay. Ikatulo, nagsingabot na ang fiesta sa Cathedral Parish, ang kapistahan sa Santissima Trindad sa ulugon kini karong umaabot Mayo 30, 2020. Magsugod ang novena sa Mayo 21 ug isip pag-abli sa mga adlaw sa novena, adunay himuon nga prosesyon sa Mayo 20 sa alas 6 sa gabii. Sa ulugon nato ang kapistahan bisan sa kasamtangang krisis, tungod kay angay kita magpasalamat sa Ginoo sa daghang mga grasya nga atong nadawat. Apan tungod sa gipatuman nga General Community Quarantine, ang atong novena ug mga misa padayon nga dili abli sa publiko. Hinuon ato kining madungog pinaagi sa radyo ug matan-aw sa FB live streaming. Giawha kita sa pagsaulog sa fiesta pinaagi sa Santos nga misa, pero dili una sa lamisa. Dili una nato himuon ang naandang kumbira sa lamisa. Isi pakigiusa sa tanan nga nagantos ug anaa sa kalisod niining panahona. Mas makahuluganon pag-ayo kung atong ipaambit hinuon ang atong mga gasa alang sa pagtabang sa atong mga igsuong mas nanginahanglan. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa katapusan nga panalangin. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Umaluluyon manalipod kaninyo sa tanang pag-ansdang sa sala. Amen. Amen. Ug siya nga naguli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan, pinagi sa pagkabanaw siyang bugtong anak, magtugub unta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay kinutuban. Amen. Amen. Ug human sa mga adlaw sa pagpasakit sa Ginoo, sa pagsaulog ninyo sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, makadangat unta kamo nga malipayon, pinaagi sa iyang panabang sa mga panalangin, sa mga pangilin nga sa ulugon, uban sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Amen. Ugang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukon sa dunta diha kaninyo, ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen.
santos nga misa, dadang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us.